Usa sa mga nakatatak sa kasaysayan sa labing unang circumnavigation sa kalibutan, ang Suluan Island. Kan sa mga lumad nga mga Suluanon na mipakita silang pagpakabana sa sikataw bisan pa man sa mga langyaw. Pangumustaho nato ang katawhan o mga kaliwatan kanila nga nagpadayon nagpuyo sa Tago nga mga Paraiso sa Guiuan, Eastern Samar. Pinaagi nining maong report. Gikan sa mainland sa Guiuan, Eastern Samar, kinahanglan pang mobiyahe og 3 ngadto sa 4 ka oras sakay sa pamboat padung sa Suluan Island nga naa dapit sa dagat Pasipiko. Apan bisan sa kadayo dili gyud ikamahay ang mosugat nga katahom sa isla nga perfect combination. Ang ka-blue sa dagat, ka-green sa kakahuyan ug ang kaputi ug kapino sa bas. Ang katahom sa talan-awon sa isla nagsalamin sa kamaayo sa mga tao ug kasimple sa kinaiyan nila. Sila mga Suluanon kinsa nahatagan og pag-ila ang nahimong kabuutan sa ilang mga katigwangan pagtabang sa mga langyawng explorer. Dili matukib ang kalipay ug garbo nila dihang gibuksan ang historical marker sa ika-500 ka tuig nga komemorasyon sa first circumnavigation sa kalibutan. Masaya tapos maraming tao. Natutuwa kami kasi maraming mga bisita. Happy 500 years po dito po sa Barangay Suluan for Guiuan. Maraming salamat po na dito kami nakaano ng ganito. Ang Suluan usa ka lone island barangay sa Guiuan, Eastern Samar, diin ang panginabuhi mao ang pagpangisda ug pagpangupras. Layo man sila sa mainland apan aduna sila power supply gikan sa generator. Ang tubig makuha ra usab sa tinubdan nila sa isla ug anausay eskwelahan. Ngayon lang siguro malalaman ng buong mundo the importance of your kindness, the importance of your humanity, the innate nature of our humanity here in Guiuan. Samtang nagpabiling COVID-free ang isla, busa mampingon kaayo sila sa health protocol. Malaumon sila nga inighuman sa pandemya, madani ug samot ang mga bisita sa matahom nila nga isla. This is the only island that I allowed basketball. The only barangay that I allowed basketball because of their no COVID from the start. Kauban si Philip Patricio ug Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.